Arisata sa lungsod sa Tapuilan. Kay kining lungsod sa Tapuilan kami successet gi question man nga atong kredibilidad dinhi sa mga isyu nga atong nabuha na dawat kay kuno engineer ang mayor dinha sa lungsod sa Tapuilan nga si Mayor Engineer Raul Hiruna kabisag si sir nga nagpataka lang kuno ta kay maayo ligon ang iyang gibuhat. Wa do na dai koy na receive kagay na mga picture kabisag si sir sa mga building nga gibuhat labi na kanang mga gitumpi-tumpi la mga container ban sa sunod semana kay wa man din ako nalimot man ko pagka butang niini dinhi sa atong studio. Mao na nga sa sunod semana pohon kabisag si sir ato kini makita ato ipakita kini aron mahibaw ang Tabuylanon kung unsa og sikinsa kanang mayor nga nagahatag lang og kaguliyang sa lungsod kabisag si sir kay way nahimo nga mga proyekto kundi ang iyang gibuhat mao lang pagtutok siya mga negosyo diin gilupigan ang mga gagmay mga negosyanteng taga Tabuylan kabistak si sir. Daghang bita mga negosyante nang reklamo pod kabistak Jerry. Murag ni kuan pod sila og ni question pod sila sa sakto nga pangisip ni ining Mayor Raul Hiruna. Ay supposedly kabistak Jerry dapat ang LGU o gano'n development gikan sa mga pribado ng mga korporasyon, mga negosyante, dapat suportaan ka, Mr. Jerry. Mano nagka-question sila na unsa maning mayura nga dapat suportaan ni mga negosyante, almoboom, mulambo pa ang lungsod. Uy, gikupinti siya, ana may noon ka, Mr. Jerry. Mano na. O niya, sige, kompetensya, santong kompetensya ka, Mr. Jerry. Gusto niya ang kunon ang mga luna gipanag-iya sa mga negosyante susama sa mga beach resort. May lang kani kay Nas Fioka nga nakabantay nga doon na application nga kananaang iyang ang kunon tituluhan ang kining nga mga shorelines ang kining kabaybayunan niya sa Barangay Marabilla. Daga na ba kay mga beach resort niya? Ogwa pa si Faye Oka kamistag Jerry makalinggat ani. Ogwa pa makaduso og pagbabag sa naisgutan nga aplikasyon, ha? Magmatang morning ang mga beach resort owners diya. Mao na. Ni man kag palit na maday ko no og gipatituluhan pud bida pagbanyaga ni mayura. Bisag do na ni mga tax dicks kamistag si sir, tax declaration. Ha, nakahimo pag yun siya pagpanglimbong sa mga kaganing beach owner diha sa lungsod sa Tapuilan kabistak si sir sa Barangay Marapilya. Mao na nga soko man siya kabistak si sir kay engineer iya tong tao unsa to kay sa to nga nagpadaog mensahe nato dinhi ni atong tulman noon pagmatah katilingban kay lagi ko no engineer in hero ha? Engineer ang mayor sa lungsod sa Tabuylan og di ko no mahitabo nga mubuhat ko no building nga dili makapasar sa building codes kabistak si sir sa ubo. Na di na mo follow kabistak Jerry nga pagangaan nga ang mayor kanang enero dili mahitabo masayop sa iyang kinani ang paghimuon nga building. The more hinoon kabistak Jerry nga magkamarunong nga himuon niya nga sayon ra kayo ang paglapas kay enero na siya, gigamit niya pagka-enero. At the same time, pagka-mayor, why basta-basta nga makasaway niya? Kaya ba naman siya asa palakaran? Kaya ba na siya asa ang angayan bigayan? Kinsay pagtunulan ng mga sumbre, aron di mo himong aksyon. Kaya ba man na ang mga kanagwan? Ang mayor? Labi na nga siya ang mayor. Pero ang ako lang ani kami sa Jerry, kung tinud-anay ka nga leader, kung tinud-anay ka nga wa kay personal nga interest, imo untang nga pasagdan nga adunay mosod nga mga investors, mga tao nga ganahan nga mubuog puhunan, diya sa imong tungkaran, diya sa imong lungsod, kay tungod sa imong interest,
nga madato ka, ikan nalang magnegosyo. Ha? Na nakay pantalan, na nakay pantalan ang lungsod, gihimo ani mo pantalan, kay doon na kay interest, doon na kay negosyo, nga kontrabando, ha? Nga mulusot, nga why pag-question, kay ika lagi ko nang mayat. Sa imong pag-una-una nga ikay ni Howdy, ayaw o pagpasagad, Mayor. Nga naman, kay naapay mas labaw ni mong Howd ang atong Ginoo na sa kaitasan. Nakakita sa imong daotang binuhatan, manamangita ginansiya ang tao nga sarang makapaggang sa imong daotang binuhatan o makaibaw sa imong mga daotang nga mga taras. Kana pinaagi ni faith o ka nga maoy midagan pagkamayor. Girisgo ang tanan o dapat lang po din taon dahil kunupulihan ka Mr. Jerry kay matun palagi ko no sa ato nasairan nga A1 information o sinaling kang tinubdan uy, illegal nga drugas man di ay itambal siya kuba. Drugs, kabisag si sir. O niya, sa patanon pa kini, nadakpan na ni si NBI, o kunya, gilukat, may gani kayong amahan, kakiling amahan, ta kabisag si sir, anda mangyutbuk sa pupo sa tanang higayon kung mabutang sa peligro ang imong anak, kabisag si sir. Nga besan pa man, o sayop, apan tungod lagi ang amahan dako gugma sa anak kabisag si sir. Mabitang naa sa panultiyon kabisag si sir nga way igong kusog ang amahan nga mubuno sa anak. Apan ang anak dunay kagahom mubuno sa amahan kabisag si sir. Luya sa amahan. Sa kasulyang way amahan nga mupatay og anak. Ang anak hinoon moy dunay dakong kahigayunan nga mupatay og amahan kabisag si sir. Ingon ni ana. Kini si Raul, dili man ni amahan. Waman ko rin ng anak o tinuon niya ako na sayran. Di gini siya mahimong amahan. Banar gini siya kabistak si sir. Banar gini. Banar ni siya o dili amahan. Tungod kay... Gawas lang kung doon na gilimod. Pero yan ang iyang ginag-order ko nun ni barko kabistak si sir. Ay, chinisi. Kay naghimo, naginig iyang kaugalingong pantalan din ha. Ha? Unya nga nung ikasuko man nga tinuod man ang among gisulti dini nga tinuod na nga doon na kay barko gikompetensyahan nimo ang mga gagmay mga panagatan diha kay gusto nimo nga ikaw ra gyud magnegosyo diha hasta mga gagmay panagatan imong ginaginot nagbuhat sa panagatan ug unya unsa pa may makaon ni anang mga gagmay mananagat diha nga ikaw naman moy nagpahimus dina. Mao nay pangutan na sa kinabag-an kabista kay Jerry kay kaniadto dili maingon ni kadato si Mayor Hiruna. Karon nagkamay na mayo siya pastilan pagkadaghan na magkabdangan. Murag si Ahong sa lapu-lapu sa sister. Friend man ni sila. Friend ay. Close friend man kun sila kabista kay Jerry. Mao di ay. Unya nini karon nga mga tungura nga ang mga tao kay spoke ko man na okay ra man tag dili ipa ibaw sa katawan pero may bawan magyapon na. Pero lain ni si Mayor Raul Hiruna kay nipakita gyud sa iya pagkadato gipadisplay ang mahalon kanya nga mga sakyanan hasta motor siklo hasta motor nga Harley Davidson perting daghan na kayo nga usa ka milyon ang usa ka motor na ato ni BMW napay BMW sabi hala ginon unya nakaingon ko mga tao para unsa man ang iyang gipakita napakita nga dato na siya. Dato siya. Dapat ni kabistak Jerry ipa-lifestyle check ni kay sa iyang pagkakuan sa iyang pagka-mayor na himo midagan kay mga kabdangan. Nya, katingagaan kayo ka Mr. Chair kay siya pagka-mayor nakatukod og kagaling ang pantalan. Naka-order og barge nga nagdagan na karon ka Mr. Chair sa Negros. Mabot pa kay sa Iloilo o nya karon nag-order pa kuno di ay kini og dako nga barko diretso ni si Balamban ka Mr. Chair. Kwartahan? Kwartahan, di na basa-basa ka, Mr. Jerry. O niya, di man siya kwartahan Di man, mauni pangutan na. Na laing pa pangutan na katong bagdagan o barge nga duha ra kabuk sa kinan. Gikan sa Negros. Taingon Iloilo. Taingon Iloilo, nangari sa Cebu. Alkansi kayo, pero nga nung ipadagan man, mas taas kayo ang value kay barko, kaysa biyahe sa barko, kaysa mga tao nga ni dumala ni anang napadagan nga barko kay ang shipment anak ka Mr. Jerry mula ho sa usa ka bodega di astuburan mao na ha
Kini kini mo na itanaw nun. Pagga. Ang ayan yun kini nga ma-lifestyle chick ang mayor sa kaganing tabuylan kabistag si sir. Para kuno di ko na masakpan kabistag Jerry na budiga niya, gikan siya yung pantalan, dilik niya gibutang diha sa kinani ang tabuylan. Ngayon kasikbit nga lungsod ang tabuylan. Doon para kuno kay matago. O, doon lang na. Silip na. Ha? Mauna nga tabuylan nung tanawa gitin niyo ang tinuod yun nga naghatag og servisyo, tinuod nga mibati kaninyo diya sa tabuylan, anaa ka na ni fi o ka. Busa patalinghiyo kininyo siya kay inyo ka nang gituboy, aron sa ingon, daghan unya nga trabaho nga mahitabo din ha sa lungsod sa tabuylan, pinaagi ni fi o ka. Daghan unya nga mga proyekto o mga negosyante nga mubuk-buk punan alang diha sa lungsod sa tabuylan aron mulambo kini. Ha? Og ang labaw sa tanan ang ato mga kaigsunan dina nga gusto kining mukuha og taas nga posisyon sa sigurado kining kolehiyo na ana dina ma-develop kana kun si PO ka inyo kining hatagan og higayon dili na mo unya mo adto og lain pangdapit aron mukuha og kolehiyo ang inyong mga anak. Ha? Tanawa gina ninyo ang tinuod nga serbisyo nga hangtod karon migasto sa iyang kaugalingong kwarta aron lang pagtabang sa taga-tabuylan. Inyo ka nang makita pinaagi ni Fi o ka kabisag si sir.